Hello, hello, hello. Good morning. Adlaw nga Domingo, pizza 15 sa Oktubre 2023. Nasayod ba mo higala nga ang kabog kumugawas diha sa langob mag-agi permanente sa iyang wala. Usahay kita kung makakita kitag mga tao nga medyo tan-aw na to baho, hugaw, muagi ta ngadto sa lain nga dalan. Ang Hebrews 13:5 nag-ingon, bantayi ang inyong pagkinabuhi nga mahigawas kini sa pagkamahigugmaon ug salapi og himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon kay siya gayud mao ang nag-ingon, dili ko gayud ikaw pagapahikabsan ni pagabiyaan. Ang gusto sa Ginoo mga kahigalaan ko nga kita mutabang ngadto sa uban. Daghan ang magaingon, Ginoo nagabuhat man ko sa imong buluhaton. Apan ang ilang nagapanuko sila sa ilang kasing-kasing sa paghatag ngadto kaniya. Sama sa higugma ug pagtabang sa mga tawo nga less fortunate, hinomdumi higala, gipanalanginan ka sa Ginoo para mahimong panalangin ngadto sa uban. Helping others leads to stronger relationship with God, which improves every aspect of our lives. Gusto sa Ginoo nga kita panalanginan aron kita mutabang ngadto sa uban. Then God will say to us, "Well done, good and faithful servant." Have a blessed morning.